Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsuunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulong ang PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kanginan, kini si Brother Samuel Montemayor. Padayon gyapon kaninyo nga magadapit nining tungura sa inyong nasab nga pagpatalinghog nining tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini ni Master Tomas D. Eugenio Senior kinsa mao ang nahimong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Hesukristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako magapanginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kaniyong tanan karon nga nagasunod ning tungura aron sa ingon yana sayon kamong magkasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili pagsupak sa Biblia kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo. Kay kini man mao man ang gitudlo ni Master usab ug padayon usab kini nga amo igatudlo nga na kaninyo. Ug kini nga tulumanon padayon usab ninyo nga bati sa mong subihan sa DYLA magsugod kita alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kaudtuhon sa adlaw nga Domingo. Og man sa uban nga dapit usab padayon gyapon kana sama sa Teolodio City sa istasyon sa DYHR sa Shine Radio magsugod dito sa oras alas 6 hangtod sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon sa adlaw nga Domingo. O yung manusab dito sa Pinumungahan, Cebu, sa Butong, Pinumungahan, sa istasyon sa DYRR sa region natin sa oras alas 12 hangtod sa alauna ang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O sama usab sa laing dapit didto dapit sa Cagayan de Oro City padayon gyapon nato nga bati na sa teleradio sa istasyon sa DXKO sa oras alas 12 hangtod sa alauna ang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon nga Domingo ug sa pagkahapon alas 5 ug alas 6 mabati usab kana ang maong programa mga litnong lamdag sa kinabuhi. Og ingon usab didto sa Kabusis Radio sa Villanueva padayon gyapon nato na nga mabati sa oras alas 8 hangtod sa alas 9 ang takna sa Kabuntagon. O man dito sa Balingasag padayon gyapon nato na sa Waikurat FM padayon gyapon nato na nga mabati ngadto sa dapit sa Bukidnon padayon gyapon nato na kay ang atong program ni kabot naman iabot naman kini mga kaigsunan og 23 ka mga radio station ang atong nasudlan sa mga langitong lamdag sa kinibuhi sa tuyo ug tinguha nga may baluan sa mga tao sa higala nato ang mga doktrina nga atong gibarugan nga diin ang atong gipamatud-an niya nadapit sa ikatulong panahon dapit sa Espiritu Santo nga natuman kana sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Senior. Busa kumusta na lang kanyang tanan karon nga nagasunod nining maong programa o dito dapit sa atong branch sa atong chapter kang Mr. and Mrs. Chupilio Sabilla maayong pagpamati karong panahon karong buntaga og nila ni nang Suping Perolino usab ni na Sister Margarita Igunia nila ni Sister Marcusa og nila ni Sister Ivy Valenzuela dia sa Tipulo Mandawi og sa atong igsoon dia sa konsolasyon ni Brother Bubot Panta og sa atong chapter sa Toledo si Mr. Mrs. Vicky Dusina og si Mr. Eugene Dusina og nila ni Sister Alpurque Ranis dia sa Cantabaco Alimango Cantabaco Toledo City og sa tanan sa atong dito dapit sa Palumpon kumusta usab sa atong branch dia og sa Ormoc nila ni Sister Drigo Pamunde og ni Brother Danny Aing og man sa atong kaigsunan dia sa Montesuerte Carmen Bohol sa atong chapter dia ni Mr. and Mrs. Longlong Divino og nila ni Brother Gregorio Painagan uban sa tanan nga mga miyembro og mga misyonarya dia sa mao nga branch. Og kumusta? Og ilabi na didto dapit sa atong main office sa atong Executive and Vice President si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas si Madam Gaga ug maayong pagpatalinghog
kaninyong tanan karon lakip na nga atong mga kaigsunan nga mga ministro nga diha nga dapit. Og aron sa dili malangan ihatag ko ni Brad o sa lain nga alagad nga ministro o ebanghelista aron sa pagpailangan na kaninyo. Kumusta og may bunta usab kininyo igsoon si Brother Cesar Patio. Makiguban gapon ini atong pagtuon karon sa mga litong lamdag sa kinabuhi. Nga diin kini mao ang gitudlo sa among magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Ug unsa man ang iyang gitudlo diri kanamo mausab nga amo sang ipaambit ya kaninyo aron nga may baw-an ninyo ang mabutang nga angay pagayod ninyong mahibaluan. Ug ako na lang pagpangumusta ni Sister Jean o kang Brad Royo diha sa Lapu-Lapu City, no? Kumusta kaninyo diha? Ug sa tanan na lang gyud nga mga kaigsuonan nga nagpatalinghog. Kumusta na lang kaninyo ug ilabi na gayud sa ato mga viewers, sa ato ang mga suking tigpaminawan. Manghinaot kami nga anak kamo sa kabaskog sa lawas aron nga inyo nasab kaming pagasundan ini atong programa mga lingitong lamdag sa kinabuhi. O gurot na lang pagpangumusta tungod kay bilinho ng atong oras mao nga malangan kita kung tagsa-tagsaon ta kamo sa pagpangumusta. Karon Brad Samuel ato naman tong natubag ang kadtong kabahin sa nag-text ka nato nga unsa man daw kuno pagluwas sa ato matutudlo nga ning pahulay naman sa ato naman ang kanang gitubag. Narana niya kung dili niya dawaton katungod man na niya ang dili pagdawat kay sanglit dili man siya magtotoo sa ato ang pagtulunan. Mao nga ang iyang last lugar nga pangutana mao nga pareho ra daw kuno ning atong pagtulunan sa PBMA ug gani pa man ila pa mga linggiingon nga nangupya lang daw ang atong magtutudlo sa PBMA ug gani daw ang ato kuno magtutudlo matud pa na nila nga membro man kuno sa PBMA. Pero abi ninyo mga higalag magkaigsuonan. Kami musulti gud mi sa among nahibaw-an kay kani gisulti naman na sa among magtutudlo kalabot lugar sa pagtulunan sa PBMA. Kay kami sa among kaugalingon kami man mao ang tag-iya kun sa tag-iya pas balay ba. Dili pwede nga ang dili tag-iyas balay nga maoy musulti kung unsa ang mga butang nga naa sa ato ang balay o sa among balay. Siyempre kay kami mauman ang tag-iya sa maong balay, kami ang nasayod kung unsa ang anaa nga mga butang sa among panimalay. Mao nga dinhi sa pagtulunan sa PBCM, nasayod kami kay kining PBCM kung Philippine Benevolent Christian Missionaries kung sa baga balay pa mao na ni ang among balay. Busa kay kamo wa man mo masakop sa maong balay kung sa baga kuan pa lugar nga dili mo sakop mao nga dili mo pwede nga musulti kun dili kami mao may tag-iya sa balay kami may tag-iya sa pagtulunan sa PBCM kami ang musulti kung unsa ang among nahibaluan kalabot lugar sa PBMA. Ang PBMA ang uban maingon nga kuan ra daw kanang parihura kuno ta. Kung sila musulti Brad Samuel para kanila parihura pero og kami maoy mutubag dili gud mi pariho kay ngano unang una ha. Ang PBMA ang ilang founder si Master Ruben Icleo gipulihan dayon sa iyang anak katong nahimong congressman nga bag-o lang galing ni pahulay sa gihapon. Bisan pa gani ang sakop pa ni Ruben Icleo, wala sila mahibalo kung unsa ang mga kasaysayan sa Biblia. Gani pa man ang PBMA, wala sila mga programa sa nagkalaing mga radio station, sanglit ambot o kung sa ilahapong katungod, ganun wala po sila naghimog program, mao nga diha anang dapita, dili ta makaingon o kamo nga kauban mi, dili. Kundili ang Biblia, ang among magtutulo dunalay mga kasaysayan kanhi sa unang panahon nga mahitabo sab nining atong panahon. Kay gani matud pa sa among magtutudlo sa naa pa siya na uban kanamo. Matud pa niya nga kanarabang Ecclesiastes 1:9 tinuod ba na? Pagtag-ingon nga tinuod kuno ng Ecclesiastes 1:9. So ato nang usisahon kung kana tinuod ba? Ha? Nga ang nahitabo kaniadto mahitabo usab nining atong panahon karon dinhi sa Espiritu Santo. Doon na ba'y mga kasaysayan ba? Kalabot sa atong Ginoong Kristo og
sa iyang tinunan nga si Juan nga Bautista. Kaysa wala pa si Kristo, una na daan si Juan nga Bautista. Mauna ang atong makitang pahayag sa Biblia. Mayo tingali mong basahon, Brad Samuel, kung unsa ang nakasulat sa Ecclesiastes 1:9 nga mao kini karon ang mga kasaysayan nga gusto sab nga pangitaon sa Dios pag-usab kadtong miagi na nga kun sa baga kon ba history merely repeat itself. Kung unsay nahitabo sa panahon sa atong Ginoong Kristo, mahitabo sab dinhi sa Espiritu Santo. Unsa bay nakasulat diha sa Ecclesiastes 1:9, Brad Samuel, nga mao kana ang giingon sa atong magtutudlo nga kanang Ecclesiastes 1:9 tinuod ba na unsa atong mabasa? Ani Brad Cesar, ato kining basahon kining nakasulat sa Ecclesiastes 1:9 nga sugilon sab kini sa atong magtutudlo sa diha pa siya sa nakiguban pa siya nato nga kanang Ecclesiastes matud pa niya tinuod ra ba na. Ato ning basahon ang maong kasaysayan sa maong nga bersikulo o kapitulo. Sa kapitulo 1 sa Ecclesiastes 1 bersikulo 9 gingon, ang mamao kaniadto o ang namao kaniadto mamao ugma, ug ang nahimo kaniadto paghimuon man ugma, ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Busa sa Biblia dunay gipahayag sa Biblia nga matud pa sa atong mabasa ang mamao o ang namao lugar kaniadto mamao daw ugma, ug ang nahimo kaniadto paghimuon man ugma, ug walay butang daw nga bag-o ilalom sa adlaw. Busa sa atong natagad nga kun aahin kana mao toy giingon matudpas sa English version, dunay matudpas sa maong bersikulo, history merely repeats itself. Busa kun dunay o kun unsa ang mga nahitabo sa panahong Kristiyano sa pag-abot pod sa ikatulong panahon sa Espiritu Santo, dunay gyapoy pagpabalik lugar sa mga kasaysayan nga mga panghitabo sumala sa Biblia. Karon, klaro ang gibasa ni Brad Samuel ang namao kaniadto mao ugma. Busa ning ingon ang magtutudlo namo nga kana ra bang Ecclesiastes 1:9 tinuod ba na? Ngano man? Kay dunay mga samang hitabo nga diin gitagna sa Biblia nga may tabo sabna nining atong panahon karon. Mao na gitawag og history merely repeat itself. Kun unsa ang nahitabo kanato pangitao na sa Dios kanang mga nanghitabo kaniadto. Iyon sa ba ang gipakita sa Biblia? Dinhi atong basahon ang Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 15, unsay nakapahayag dinhi sa Biblia. Kadtong diha sa kanhing panahon ug kana nga umalabot pa diha pud na siya sa kanhing panahon. So dunay gitawag og umalabot pa nga diha pud na siya sa kanhing panahon. Mao kana ang atong nakitang pahayag sumala sa Biblia. Karon, unsa ba ang gipakita sa Biblia nga ang nahitabo kaniadto mahitabo usab? Aron mahibaw-an kini sa mga taga PBMA Brad Sam, mao nga ato ning gipahinungod ngadto kanila kay ang uban manggod maingon sila nga sakop naman na inyong master diri sa PBMA. Ang wala may bawi sa mga membro sa PBMA nga dunay mga kasaysayan niini sa espirituwahanon nga bahin sa spiritual division ba. Karon sa atong nakita nga mahitabo gyud gihapon. Karon sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Samuel, unsa bay gipakita sa Biblia kalabot lugar sa mga kasaysayan nga kini aduna sad gihapon kini inunta nga mura ba og nagsama ba ang mga panghitabo sa unang kapanahonan, Brad Samuel, sa panahon ni Kristo sa wala pa usab ang atong Ginoong Kristo, unsa bay nakapahayag sa Biblia sumala sa Isaias 43. Aniya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa maong bersikulo sa Isaias sa iyang kapitulo 40, bersikulo 3 ang atong pagabasahon kung unsa ang mga kanang makasaysayanon nga mga panghitabo sa wala pa ning atong panahon o sa panahon pa sa atong Ginoong Kristo kanang panahon. Sa mao nga bersikulo matud pas 43 atong basahon mga malnamo nga magsiyunan og inyong patalinghugan giingon. Og siya ba nagdala niini og nagbuhat sumala sa iyang giingon tungod kay kamo matud pa
nakasala batok. Isayas, Brad Sam. I mean sa Isayas. Isayas. Sorry Jeremias. mga malnamo nga magkaigsunan. Isayas. Isayas ang kapitulo 40 bersikulo 3 giingon matud pa. Ang tingog sa usa nga nagasinggit andaman ninyo sa kamingawan ang dalan ni Yuba. Himo ang patag sa kamingawan ang usa ka halapad nga dalan alang sa atong Dios. Di ba na nato mga malnamo nga mga kaigsunan? Dunay gipahayag sa Biblia nga tagna kini nga matud pa sa giingon nga ibasa nato ang tingog daw sa usa nga nagsinggit andaman ninyo sa kamingawan. Dunay tingog, dunay nagsinggit nga tingog nga unsa nga tingog ang nagsinggit nga andama daw ninyo sa kamingawan ang dalan ni Jehova. Himo ang patag sa kamingawan ang usa ka halapad nga dalan alang sa atong Dios. Mo na ang tagna kung asa lugar na mahitabo mga malnamo nga mga kaigsunan. So dunay gipakita sa Biblia nga dunay magsinggit ha nga nag-ingon sa gibasa ni Brad Samuel nga ang tingog sa usa nga nagasinggit andaman ninyo ang sa kamingawan ang dalan ni Jehova. Himo ang patag ang sa kamingawan ang usa ka halapad nga dalan alang sa atong Dios. Kumaw dunay magsinggit sa dalan sa Ginoo. Ang pangutana karon, kinsa ba kanang nagsinggit nga maoy moandam sa dalan sa Ginoo? Ha? Sundi lang mga higala mga kaigsunan kay mutin-aw ra man ni karon. Nabasa ni Brad Samuel nga dunay nagsinggit diha sa mga awaaw. Ang atong trisapon karon, kinsa ba kanang nagsinggit diha sa mga awaaw nga diin mag-andam kana siya sa dalan sa Ginoo? Ikinsa ba ang nahimong katumanan ni ana, mga higala ug mga kaigsuonan? Basahon ko ang Malakyas kapitulo 3 bersikulo 1 nag-ingon. Ani karon ako nagapadala sa akong sinugo og siya mag-andam sa dalan sa tubangan ko og ang Ginoo nga inyong gipangita moabot sa hinanali sa iyang templo ug ang sinugo sa tugon si kinsa inyong gitinguha ani karon siya moabot na nagaingon si Jehova sa mga panon. Kun mao sa atong nakita nga matud pa ani karon ang akong ipadala ang sinugo. So dunay ipadala nga sinugo nga kana daw siya mao ang mag-andam sa dalan sa tubangan sa Dios sa Ginoo. Ha? Karon ato ning trisapon Brad Samuel. Kinsa ba ang gihisgutan nga dunay magasinggit diha sa mga awaaw nga diin mao kana siya ang mag-andam sa dalan sa Ginoo? Ha? Unya karon matud pa sa akong gibasa sa Malakyas kapitulo 3 bersikulo 1, ha? Ani karon ako nagapadala sa akong sinugo. Pangutana karon Brad Samuel. Kinsa ba kining magasinggit sa dalan sa Ginoo nga kana sinugo daw sa Dios? Sumala sa atong mabasa sa Biblia Brad Samuel. Basa ang Malakyas. Adiya Bra Cesar, basahon ta ang Malakyas sa iyang kapitulo 4 bersikulo 5 og hantod sa 6 ang atong pagabasahon kung kinsa lugar kanang gihisgutan nga magasinggit diha sa mga awaaw aron sa pag-andam sa dalan lugar sa Ginoo niya. Sa maong bersikulo matud pas bersikulo 5 hantod sa bersikulo 6 gingon, ani karon akong ipadala kaninyo si Elias ang manalagna sa dili pa maabot ang dako o makalilisang nga adlaw ni Jehova ug iyang pabalikon ang kasing-kasing ug sa mga anumahan ngadto sa mga bata ug ang kasing-kasing sa mga bata ngadto sa ilang mga amahan. Tingaliw niya ako moanhi og samaran ko ang yuta pinaagi sa usa kapang himaraot. Musa ang gitagna lugar sa Biblia Brad Cesar nga katumanan ni adtong nagsinggit diya sa waaw aron sa pag-andam lugar sa dalan sa Ginoo. Walay lain ang gipaila sa Biblia matud pa sa nabasa nato sa Biblia iyang ipadala kaninyo si Elias nga mag-anhi. Karon, kana di ay mag-andam sa dalan sa Ginoo nga magsinggit na siya sa mga awaaw kanang mingaw ba nga lugar ba? Mao di ay si Elias.
Nan ang pangutana. Ang pagtunga ba ni Elias ba mao ang nahimong katumanan ni ana? Atong usisahon ang Biblia para matinawan kini usab sa ato ang mga higala o mga kaisunan sa PBME nga wa gyud ni sila masayod kung unsa ang kasaysayan sa PBME o sa PBC mo mangani ang uban maingon nga mura man isilag kauban. Ha? Mura-mura bitaw pod kay ngano man. Sayo na ka PBME, PBCM. Mura ang ato ang nakita diha nga mga kuan ba sa mga tao ba nga ilahang pangunahon nga pareho man na. Pero atong usisahon ang Biblia kay mao lagi nagiingon lagi nga ang nahitabo kaniadto mahitabo sabna niining atong panahon sa Espiritu Santo. Kung unsa ang nahitabo sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang kapanahonan, mahitabo sab niining panahon na karon. Diha sa mga leader sa spiritual division. Karon, ato nakita Brad Samuel nga imong gibasa nga si Elias ti ay mao ang katumanan nga magsinggit diha sa mga waaw nga maoy mag-andam sa dalan sa Ginoo. Karon, sa pag-abot na sa tukmang panahon, kinsa ba ang nahimong katumanan ni anang Elias nga magasinggit diha sa mga waaw nga mag-andam sa dalan sa Ginoo? Basahon ta ang Biblia kung kinsa kana si Elias sa panahon na sa atong Ginoong Hesukristo. Karon basahon ko ang nakasulat sa Juan Kapitulo 1, versikulo 19 ngadto sa 28 unsay pahayag sa Biblia. Og mao kini ang gipanghimatuod ni Juan sa diha nga gipadala kaniya sa mga Hudiyo ang mga saserdote og mga Levita gikan sa Jerusalem aron sa pagpangutana kaniya. Kinsa ka man? Si kuan lugar si Juan Bautista gipangutana. Matud pa sa ato na basa kinsa ka man? Unsay tubag ni Juan nga Bautista? Siya mitug-an siya wala maglimod, hinunua mitug-an siya nga nag-ingon, ako dili mao ang Kristo, matud pa ni Juan. Og sila nangutana kaniya, unsa ka man di ay? Si Elias ka ba? O gipangutana na si Juan, si Elias ba daw kuno ka? Unsay tubag ni Juan? Siya maingon, dili. Ikaw ba ang propeta? Tubag pod ni Juan Bautista, siya mitubag, dili. Unya maingon sila kaniya, kinsa ka man lagi? Tug-ani kami aron adunay among ikaatubang o ikatubag sa mga nanagsugo kanamo. Unsa may imong ikasulti bahin sa imong kaugalingon. Og siya matud pa lugar si Juan, og siya miingon, ako mao ang tingog sa magasinggit diha sa mga waaw. Nana ni tumaw na gisulti na dayon ni Juan nga Bautista ha. Og siya miingon, ako mao ang tingog nga magasinggit diha sa mga waaw. Tul-ira ninyo ang agianan sa Ginoo sumala sa giingon ni Isaias nga propeta. Ba to atong gibasa kaganina ba? Ang Isaias kapitulo 40 versikulo 3. Padayon ta. O kanila sila nga mga sinugo gikan sa mga parisyo og sila nangutana kaniya. Nan nganong nagapangmautismo ka man nga dili ka man di ay mao si Kristo ni si Elias ni ang propeta. Og si Juan mitubag kanila, ako nagapangbautismo sa tubig apan diha sa taliwala ninyo ana ay nagtindog nga wala ninyo hiilhi, siya mao ang mag-anhi sunod kanako sa kansang higot sa sapin, ako dili gani tako sa paghubad. Kini didto may tabo sa Betania tabok sa Jordan diin si Juan nagpangbautismo. Nining puntoha, si Juan nga si Bautista nagbautismo ni siya. Na ay mga sinugo sa Levita o mga Pariseo nangutana, kinsa ka man nganong nang bautismo man ka? Ikaw ba si Elias? Ingon si Juan, dili. Ikaw ba ang propeta? Ingon po dahil si Elias, dili. Ikaw ba ang Kristo? Ingon po si Juan Bautista, dili. Na mao ni karon ang atong usisahon. Karon Brad Samuel, basaha ang San Mateo kapitulo 17 og unsa pa ang nahitabo niining pagtunga ni Juan nga Bautista kay gipangutana man siya ba si Kristo? Ingon si Juan Bautista, dili ko. Unya ning ingon ba, ikaw ba si Elias? Ingon dayon si Juan, dili pug ko. Ikaw ba ang propeta? Ingon po si Juan, dili pug ko.
Beato yung sayron sa Biblia, kung kinsa kini si Elias sa kanhing kapanahonan nga siya mao ang gisugo sa pag-andam sa dalan sa Ginoo, mulutaw maniron. Unsay ato mabasa, Brad Samuel? Aya, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat lugar sa Mateo sa kapitulo 17, versikulo 10, ang atong pagkabasahon niya ilahos na to sa versikulo 13, ingon niini ang gipahayag lugar sa Biblia. O gipangutana siya sa mga tinun-an nga nag-ingon, nan, nganong nagaingon man ang mga eskriba nga si Elias kinahanglan kuno nga muuna-una usa sa pag-anhi, ug kanila mitubag siya nga nagaingon o nag-ingon, tinuod nga si Elias kinahanglan mag-anhi ug iga sa uli ug iga pasiuli niya ang tanang mga butang. Apan sultihan ko kamo matud pa ni Kristo nga si Elias naihan nina ug wala sila makaila kaniya. Hinunua matud pa ilang gibuhatan siya sumala sa ilang gusto. Sa sama nga kaagi ang anak sa tao magaantos diha sa ilang mga kamot ug ang mga tinun-an nakasabot nga nagasulti siya kanila may tungod kang Juan nga Bautista. Oh. Ini punto ha. Nakita nato nga gipangutanan lagi si Juan nga Bautista. Pero ang atong usisahon karon kung kinsa gayud kini si Juan nga Bautista sumala sa gitagna sa Biblia nga ipadala pag-una si Elias nga maoy mag-andam sa dalan sa Ginoo. Magsinggit ni siya sa mga awaaw. Karon sa pag-abot ni Juan nga Bautista, imbestigar siya nga, ikaw ba? Si Elias ka pa? Balibad gyud si Juan. Pero para gyud sa pagtin-aw. Kung kinsa ni si Juan nga Bautista, niya si Kristo may atong pangutan-on. Unsa bay pahayag ni Kristo kalabot ni Juan nga Bautista? Niya, basahon ko ang nakasulat sa San Mateo, Kapitulo 11, versikulo 7, ngadto sa atong pagbasa sa versikulo 14, ingon ini ang nakapahayag sa Biblia. Ingon, og sa paglakaw na nila si Jesus misugod sa pagsulti ngadto sa mga panon sa katawhan, may tungod kang Juan. Siya mingon kanila, unsa bay inyong giadto aron tan-awon dito sa awaaw o sa mga awaaw ang usa ka bagakay nga ginakuso-kuso sa hangin? Nan nganong miadto man kamo didto aron ba sa pagtan-aw sa usa ka tawo nga nagsulob og luho nga bisti, tan-awa ang magasulob og luho nga mga bisti anaa sa balay sa mga balay sa mga hari. Apan ngano lagi nga miadto man kamo aron ba sa pagtan-aw sa usa ka propeta? Oo, sultihan ko kamo og labaw pagani sa propeta kay kini siya mauman ang gisgutan sa nisulat nga nagaingon, tan-awa ipadala ko ang akong magsasangyaw nga mag-auna kanimo. Siya mao ang mag-aandam sa imong dalan sa tubangan mo. Sa unsay giingon, sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo matud pa ni Kristo nga sa mga gianak og babae wala pa kayoy nahitungha nga mulabaw pa kadako kay kang Juan nga Bautista ngani labing gamay diha sa gingharian sa langit dako pa kay kaniya. Sukad sa mga adlaw ni Juan nga Bautista hangtod karon ang gingharian sa langit nakaagom na sa paglugos og kini ginaagaw sa mga manglulugos pinaagig kusog. Kay ang sulti na ni Kristo, kay ang tanang mga propeta og mga gingo din ni kay ang tanan mga propeta og ang kasuguan na naghimog mga propesya, matud pa hangtod kang Juan og kun buot kamo mutuon ini. Ang sulti ni Kristo kinsa si Juan? Siya mao si Elias nga mag-anhi. Kung mao sa pagtagna sa nabasa nato sa Malakias Kapitulo 3 versikulo 1 nga dunay magasinggit diya sa mga waaw nga may mag-andam sa dalan sa Ginoo. Pag-abot ni Kristo, kinsa ang gitug-an nga Elias? Mao di ay si Juan nga Bautista. Diha dato nakita
ang kasaysayan kalabot ni Juan nga Bautista o kang Elias nga kadto di ay si Elias, maora day kadto si Juan nga Bautista sumala sa atong nabasa sa Biblia nga maoy una nga nagbaton og mga tinun-an si Juan nga Bautista. Dayon pag-abot ni Kristo, nakabaton po dayon si Kristo og mga tinun-an. Mao kana ang atong nakitang pahayag sa Biblia. Karon ang atong usisahon, Brad Samuel, ngano man nga nahitabo man nga sa una gitagna nga Elias, pero pag-abot na sa katumanan nausab na ang Elias, nahimo na siyang Juan nga Bautista. Beon sa man ang gipakita sa Biblia nganong nahitabo man na nga imbes Elias unya napunta man hinuon dito kang Juan nga Bautista. Unsa may katarungan sumala sa Biblia? Ani Abad Cesar, atong kwaon ang mga rason o katarungan ngano nga sa pagtagna si Elias ang gitagna, pero ang pagkatuman sa katumanan si Elias man ang nahimong katumanan niya. Usag yan. Si Juan mo katumanan nga si Elias man to. Atong kuan og pahayag lugar ang Biblia ug unsa ang mga rason nga nang hitabo na o nahitabo na. Dinhi sa Ezekiel siyang kapitulo 21 mga malnamo nga magsiunan bersikulo 26 ang atong pagbasahon pagsugod hangtod kana sa bersikulo 27 lang giingon dinhi. Mao kini ang giingon sa Ginoong Hiyuba. Kuhaa ang mitra ug kuha ang purong-purong kinidili na magasama o manidili daw magasama katong mitra og purong-purong. Bayawa ang anaa sa ubos ug ipaubos ang anaa daw sa itaas. Unya sa 27. Akong balihon kini usab mahanaw hangtod moabot siya nga may katungod niini ug agong ihatag kini kaniya. Busa dunay di ay mga pangitabo nga dunay kausaban, Brad Cesar. Kung nahitabo man nga sa pagtagna nga si Elias ang gitagna nga magasinggit sa mga awaaw aron sa pag-andam sa dalan sa Ginoo, pero sa pagkatuma ni ana si kanang Juan Bautista ang milugar nga na mahimong katumanan. Maingon usab ni ana nga nung nahitabo nga lain ang gitagna unya, lain ang pagkatuman tungod kay matud pa sa atong gibasa sa Biblia, sa gibasa nato sa Ezekiel sa iyang kapitulo 21 bersikulo 26 27 gingon dinhi, akong balihon kini usab mahanaw hangtod daw moabot siya nga may katungod niini ug akong ihatag kini kaniya. Mao na ang sistema nga panghitabo, Brad Cesar. Nganong nahitabo nga sa pagtagna sa pagtagna Elias unya nahimo ng Juan Bautista tungod kay matod pa sa Dios, akong balihon. Aron nga kini mahimong matuman sumala sa gipakitang pahayag ang gibasa ni Brad Samuel ang Ezekiel kapitulo 21 bersikulo 26 ngadto sa 27, matod pa akong balihon kini usab mahanaw hangtod maabot siya nga may katungod niini og akong ihatag kini kaniya. Kung mao kay ang gipakita day sa Biblia nga balihon di ay sa Dios antod nga mahitabo gyud. Ngano man nga mahitabo gyud tungod kay sa Isaias kapitulo 14 bersikulo 24 unsay pahayag kun ang Dios na maoy mamulong giingon dinhi si Jehova sa mga panon nanumpa nga nagaingon sa pagkamatuod ingon matud pa sa atong nabasa sa pagkatinuod ingon sa akong nahunahuna ingon ni ana ang mahitabo ug ingon sa akong gitinguha mauman ang matuman. Kung kana gitinguha sa Dios o gihunahuna sa Dios kanang mga planuha, dili na mahitabo nga dili gud na matuman. Matuman gud na kay kana iya na kanang gihunahuna sa Dios nga ingon na ang mahitabo. Mao gani
nga sa mga walay kasayuran sa pagtulunan sa PBME o sa PBCM, bisan pagani ang mga anak ni Ruben Iclio, wala sila manghibalo sa mga kasaysayan sa balaan nga kasulatan. Nga naman, kay wala sila hatagi katungod. Mao manggani nga ang PBCM kung Philippine Benevolent Christian Missionaries maoy mutugan o musulti kalabot sa pagtulunan sa PBME o kalabot sa PBCM nga matud pa sa uban nga mga katawhan, matud pa sa mga tao nga magyuyubit nga si Master daw membro o miadto sa PBME. Na mao man ni karon ang atong usisahon sa Biblia kay matud pa sa atong gibasa kaganina ang namao kaniadto mamao ugma. Karon ang pangutana mao ni ang gipakita sa Biblia. Basa Brad Samuel ang Juan Kapitulo 3, versikulo 22 ngadto sa 30, unsa ba ang gipakita sa Biblia? Kay aron kini atong sipungon nganong dunay PBME o nganoy dunay PBCM nga matud pa sa uban pareho ra daw kuno na. Mao ni karon nga wala manggod sila mahibalo sa kasaysayan mga ngano. Kay kita ra Brad Samuel mao ang tag-iya sa balay, mao nga kitay makasulti. Bisan pagani ang mga membro sa PBME, wa may balo kung unsa si Ruben Iclio o kinsa usab si Master sa iyang kaugalingon. Si Ruben gitawag og Master, si Master Tomas gitawag pod og Master. Si Ruben una kay kang Master Tomas iyuhin niyo senyor. Ato sa ning usisahon sa kasaysayan ni Kristo, kalabot usab ni Juan nga Bautista og ni Kristo kay matud pa sa Biblia ang namao kaniadto mamaw ugma. Ani Brad Cesar, basahon ta kini nakasulat sa giingon mo nga sita sa Juan sa kapitulo 3 bersikulo 22 hantod sa bersikulo 30 giingon dinhi ang nakapayag lugar sa Biblia giingon. Tapos niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an niadto sa kayataan sa Hudiya. Ug didto mipabilin siya uban kanila ug nagpabautismo ug si Juan usab nang bautismo duol sa Inon, duol sa Salim, kay didto daghan man ang mga tubig ug ang mga tao nangadto og gipabautismuhan sila sa 24. Kay si Juan wala pa man ikabanlod sa bilangguan ug may tabo nga ang mga tinun-an ni Juan may gipagkiglalis nga usa ka Hudiyo may tungod sa pagpanghinlo ug sila miadto kang Juan ug miingon kanila, Rabi, kadtong tao nga uban kanimo didto sa tabok sa Jordan nga imo ganing gipabamatud-an kini siya ania karon dinhi nagapangbautismo ug ang tanang tao nanubok ngadto kaniya matud pa ang moipulong lugar ngadto sa mga tao nga nakita niadto ug nakasaksi sa gihimo lugar ni Juan Bautista busa ang mga tao sugilon ngadto ni Kristo. Og si Juan mitubag walay tao nga nakadawat og bisan unsa gawas sa ihatag kanila gikan sa langit. Kamo nasayod nakapangimatuod sa akong pag-ingon nga ako dili mao ang Kristo. Kun dili gipadala ako sa pag-una kaniya matud pa mao'y poong lugar ni Juan Bautista kay ang Kristo di ay natong panahon nagbautismo usab. Unya si Juan Bautista usab nagbautismo usab. Busa sa 29 gingon, ang nasawa iya sa nabana. Ang higala sa nabana nga nagtindog og nagapatalinghog kanila kini siya matud pa nagakalipay og dako tungod sa tingog sa nabana. Busa kining akong kalipay hingpit na karon matud pa ni Juan. Siya kinahanglan magatubo samtang ako kinahanglan magakunod. Busa sa atong natagad ba Cesar nga kasaysayan ni Juan sa diyang naghimo lugar siya nagbautismo usab siya unya si Kristo usab nagbautismo usab busa
ang pagkakita lugar sa mga tinun-an ni Juan Bautista nga nagpangbautismo usab si Juan o si Kristo. May sugilon ngadto kang Juan kani kay si Juan brad Cesar gitawag man usab kani siya grabe sa iyang mga tinun-an. Busa ningon Juan o kung magtutudlo busa di pa matud-an ni Juan nga kadto daw nga nagabautismo nga kanang nga naghimo lugar usab sama sa iyang gimo nga kato si Kristo nga giing pamutan usab ni Juan nga kato daw si Kristo magatubo ug siya usab giingon niya giyag gipamatud-an nga siya usab magakunhod. Oh. Nakita nato ang kasaysayan taliwala ni Juan Bautista og ni Kristo. Ha? Nga si Juan nga Bautista nagbautismo. Si Kristo pod nagbautismo. Ha? Karon niining punto ha, gipamatud-an ni Juan nga Bautista kalabot dito kang Kristo nga si Kristo daw magtubo ug siya daw mukunhod. Mao kana ang kasaysayan nila. Ngay nga naman nga magtubo si Kristo tungod kay siya mao ang gipanghimatud-an sa Dios. Si Juan lang mismo. Si Kristo mao may gipadala. Si Juan Bautista mao lamang o si Elias nga mao si Juan Bautista siya lamang mao ang nag-una aron pag-andam sa dalan sa Ginoo kana bang pagpaila ba kun sa baga. Mao kana ang buluhaton ni Juan nga Bautista sa iyahang kaugalingon. Karon unsa pa mao man ni karon ang ato karong mukuan man ni mukuinside man gyud ni sa kasaysayan ni Ruben ug sa kasaysayan ni Master nga ang matud pas uban pareho ra murag igagaw kay PBCA PBME gud. Mao ni karon ang kasaysayan nga di ay si Juan Bautista mukunhod apan si Kristo managtubo. Niya ang konklusyon nato karon ta taon. Unsa may mabasa nato dinhi sa sa Mateo sa iyang kapitulo 3 bersikulo 13 ngadto 17 nag-ingon. Og nadtong panahon na si Jesus gikan sa Galilea miadto kang Juan sa Jordan aron sa pabautismo kaniya. Apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta nga nag-ingon, ako mao may kinahanglan nga imong pagabautismuhan matud pa ni Juan nga Bautista ngadto lugar kang Kristo. Ug ikaw na hinuon ang mianhi kanako. Si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini. Kung atong substitutan, itugot na ni karon Juan. Kay angay kanato ang paghulat o pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibuok nga kamatuoran. Og siya matud pa din og siya mitugot na lang si Juan mitugot na lang nga bautismuhan niya sa Kristo. Og sa nabautismuhan na si Jesus og miawas dayon gikan sa tubig tan-awa nabukas ang langit ug iyang nakita ang espiritu sa Dios nga mikunsad ingon sa salampati og napahiluna kini diha sa ibabaw niya ug ani karon usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon kini maong akong anak nga pinalangga kaniya may kalipay ako. Ang konklusyon nato mo ni si Kristo miadto kang Juan nga Bautista aron sa pagpabautismo. Ang reverse nato niini mo ni kumo ba kay si Master miadto didto sa PBME buot bang ipasabot nga mulabaw na lugar ang PBME o sa PBCM? Sumala sa gipakita sa Biblia nga si Kristo magtubo o si Juan Bautista mukunhod. Mo manggani nga karon ang PBCM naglawig mitubo apan ang PBME unsa man na babay balita karon wala na. Una ang PBB samo sa panghuan nga Bautista ang konklusyon namo kay ang namao kaniadto mahitabo usab karon mao nga kana si Ruben Iclio mao kana ang katumanan ni Juan nga Bautista mao manggani nga kun manguros ang PBME him umte unsa man ang te unsa nang te naibalo ba mo sa espiritual nga bahin anang te di ba usa kana kalitra sa liter te nga mao kana ang among magtutudlo
Tomas? Iyuhin nyo. Bisan pa sa panahon kang Kristo, tanawa ng likod ni Kristo. Unsa man ang litraha, di ba? Cross, Duterte. Kana maoy ilhanan nga ang muabot, ang mupulin ni Kristo, magdala sa ngalan nga Duterte, mao kanang among gipamatud-an, Master Tomas de Iyuhinyo Senior. Ha? Wa mo kay balos mga espiritual nga mga kanabang mga simbolo. Ha? Tanawa ng likod ni Kristo. Unsa man ang letra diha? Ha? Luyo ni Kristo ba ngayang galansangan unsa man ang letrahan na? Letter T nganuman kay ang musunod ni Kristo, letter T ang magdala. Mosad na si Ruben Iclio, siya ay nag-una, siya ay nagsinggit diha sa mga waaw sa Dinagat, Surigao, kay kanang Dinagat, Surigao, usa ka na kadapit nga mingaw. Si Ruben Iclio may unang nagsinggit. Si Master Ulahi lang. Nganuman, aron matuman ang tagna sa Biblia nga si Ruben Iclio kana si Juan Bautista, amin si Elias mao si Juan Bautista nga maoy mag-una sa dalan sa Ginoo, nga maoy mo paila. Mamanggani karon tan-awa PBMA PBCM murag mura ra. Ha? Nganuman kay aron matuman ang tagna sa Biblia nga ang mamao kaniadto mahitabo usab karon. Una ang PBMA tinuod na. Uwahay si Master. Kumo ba kay kung atong isubstitute ngadto kang Kristo, kumo ba si Kristo nagpabautismo ngadto ni Juan Bautista buot pang ipasabot nga mulabaw na si Juan Bautista kay ni Kristo? Dili, mausap ang PBMA. Ang PBMA dili pwede. Nga ilhon ta nga mao tinuod si Ruben Maulay nag-andam sa dalan sa PBCM aron matuman ang gipakita sa Biblia. Ha? Ha? Nga maila gayon ang pagtulunan sa PBCM. Mo na ang giingon sa kasaysayan sa Biblia nga matud pa ni Juan nga Bautista, ako mokunhon apan si Kristo magtubo. Ayaw ina ninyo kumo ang among magtutulo ni adto sa PBMA. Doon nalay mga kasaysayan nga gihimo sa among magtutudlo nga mahitabo usab nini atong bag-ong panahon kay ang namao kani adto mamaugma. Una-unaan ninyo mga PBMA. Ha? Kanang himumti ninyo unsa man na, kanang ti unsa man na. Bisag hubaron pa namo ng himumti. Mabasa na mo na. Ha? Pero kamo mga PBMA nahibalo ba mo unsay kahulugan anang himumti? Kami nasayod ana, itug araw niya na namo. So maabot nga mga pagtuon kay mataas man nga tong oras. Ayaw mo pag-ingon nga mga PBMA nga kamoy husto. Dili ko mo kay si Juan nagbaton og tinunan, si Kristo nagbaton og tinunan. Unya si Kristo miadto dito kang Juan buot pa ipasabot nga mulabaw si Juan nga Bautista kay ni Kristo. Ayaw mo pag-ingon ana. Wa mo kay balo nining mga kasaysayana. Gisay-isay ka na ni Master dinhi kanamo aron nga kamo nga mga PBMA mangita sa tinuod nga magtutudlo. Ha? Mangita sa tinuod nga magtutudlo. Di ba? Si Juan gitawag og grabe nga ang buot hunaw-naon gitawag ka nagmagtutudlo. O Master. Ha? Si Master mo sa gyapon gitawag sa grabe og magtutudlo. Ingon ana ang mga kasaysayan nga dili pwede nga ang PBMA mo musulti na ana kundili kami. Kay kami mao ang gitug-anan ni Master ni ana kung unsa ang kasaysayan sa PBMA ug unsa ang kasaysayan sa PBC. Mao manggani nga ang PBMA nanambal. Ha? Sa panahon ni Kristo, bautismo, panahon sa Espiritu Santo, pagpanambal, di ba PBMA nanambal na ila si Ruben Iclio tungod sa pagpanambal? Ang PBCM, di ba managsama gihapon? Ako, na-convert ko sa PBCM tungod kay ako naayo sa akong sakit. Ingon ana ang mga kasaysayan nga wa may bawin ining mga tao karon nga moingon nga kita kuno nag-awat-awat lang kuno tas PBMA. Ayaw mo pag-ingon ana, wa mo kay balos mga kasaysayan? Ha? Igo lang mo. Ha? Sa pagdawat sa mga bakak kay kami maong tag-iyas panimalay, kami musulti kung unsa
ang kasaysayan sa PBME ug unsa ang kasaysayan sa PBCM. Kamo mga Kristiyanos kuno nga nag-angkon nga mga Kristohanon. Nga matud pa ninyo kamo tinuod. Ug tinuod pa mo nga Kristohanon ngano nakabahin-bahin man mao kamo pa sinugo ni Kristo. Wa mo maglantaw ngano nga si Kristo nagpakamatay tanawa ng luyo ni Kristo unsa nang litrahana. Kanang cross unsa man nang litrahana di ba letter T? Nga wa mo mahibalo ana sa espiritual nga bahin. Mo na mga higala ug mga kaigsuonan. Ang among pagtubag sa nag-text namo nga kamoy kuno ang PBMA awat-awat ra kuno mi. Kung kamoy mosulti kay dili kamo bao tag-iya sa balay. Ingon ana, do na ba kay dugang ka pahayag Brad Samuel? Busa ang atong natubang lugar sa atong texter Brad Cesar nga matud pa nila nga ang PBM mo o kita wala na daw lugar sama lagos PBM kay kumo ang PBM daw kanang namatay naman daw gud ang ilang founder unya ang ato daw pod namatay sad busa sama ra daw kuno na parehas ra nga wa gyud kunoy kaluwasan mo nagingon nga kanang atong higala nga nag-text nasayop ka higala tungod kay ang PBCM alang sa imong kasayuran bisan sa tiliwala nga ang among magtutudlo ni wala na lugar diya sa material nga sistema tungod kay kana mutuo man kag sa dili kanang wala mawala ang pagkakamatuoran sa PBCM nga naman misamot noon kalig-on ang PBCM tungod lang sa gimuhimo lugar sa among magtutudlo nga sa kahimtang lugar nga matud pa ninyo kanang namatay siya pero sa wala pa na may tabo mga higala ug mga kaigsunan mutuo mamog sa dili diri kanamo basta mo na among nabati ni master nga nananghid siya nga matud pa niya mulakaw siya ingon siya mulakaw ra bako matud pa unya sa kanang paglakaw niya walay may balo o walay makakuyog usab sa iyang paglakaw wala siya kasayuran ang mga tao pero kanang paglakaw kung adtuan nato ang Biblia Brad Cesar kanang mao ra ba nay kanang hulagway ra ba na sa kamatayon Brad Cesar di ba sama gud ni Kristo Brad Cesar di ba atong Domingo atong manggibasa sa Biblia nga kanang paglakaw kanang sa Dios ang katumanan ana mao man na ang iyang kamatayon kung imong basahon Brad Cesar ang nakasulat sa Juan ama na sa kanang Biblia palihog ko pagbasa Brad Cesar aron imong masumpayan ang mga kanang gi sugdan nato nga kanang tema kay mo man ay pamilin-bilin sa atong magtutudlo niya mo nagingon sa uban nga wala na lagi dugay kamatuoran ang atong pagtudlo tungod kay sa kahimtang wala na kuno diya ang atong magtutudlo sa nasayop sila nasaypan na nila kay sa paghimo lugar sa atong magtutudlo niya na nga punto bulhaton mangguna niya mga malnamo nga moksyonan kay namas Biblia nga naas Biblia gani nga matud pa 13:41 kung atong isumarais lang sa buhat himuon man daw niya ang buhat nga bisan pa og kini isugilon sa tao dili kanang angay tuan asa man ana dapita kana diyang giingon ninyo gikumpulsuan na ninyo nga mo ba nay Dios nga namatay alang-alang nga dili na may tabo nga bulaton man na sa Dios himuon gud niya ang buhat nga bisan pag naay mo sigilon dili gyud tuan sa tao tud kay kana lugar nga pangitabo nga gihimo lugar sa among magtutudlo iya nang bulhaton aron matuman kay naama siguranon gibasa bitaw namo atong Domingo ang Ribaro 9:16 ug 17 nga dunay tugon nga kanang kinahanglan pagahimuon pagatumanon kay aron sa paghimo niya na kanang maong tugon mahimo ra nang magpulos kun mamatay na lugar na naghimo sa among tugon busa mo na gihimo bulhaton na sa among magtutudlo aron matuman nga matud pa ang giskwentahan sa Biblia sa atong gibasa 9 ang mamao kaniadto mamamaugma ug ang ginahimo kaniadto pagahimuon usab ugma asa man dapita ang nahimo kaniadto ug nahimo usab nining atong panahon karon diha na dapit sa Espiritu Santo kanang ang Espiritu Santo miaging kamatayon di ba aron matuman ang giingon sa 1:9 nga kung unsa ang nahimo kaniadto mahimo usab karon miagi usab ang Espiritu Santo ug kamatayon sama ni Kristo nga naman tud kay kana mao
ang usa sa buhaton sa Espiritu Santo. Dugangan ko pa kana, Brad Samuel. Ang pagpahulay sa atong magtutudlo, ato naman ninyo ng isaysay sa unsang hinungdan, ngano nga atong magtutudlo may pahuway usa. Ha? Kung sa panahon sa amahan, kung unsa ang silot, gagipahamtang sa Dios sa kaning panahon, mao ang lunop. Ha? 8 lang ang naluwas natong panahon na. Pag-abot ni Kristo, wala giingon des Biblia nga ang Kristo muhatag og kataladman kundili ang pag-anhin ni Kristo mao ang pagluwas sa mga sala sa mga tao. Lahi ang buluhaton sa amahan, lahi ang buluhaton ni Kristo. Sa unang kapanahonan, ang silot kay ipamtang sa amahan. Mao katong lunop sa panahon ni Noe. Pag-abot dito kang Kristo taliwala kay ang mga tao kanhi sa unang panahon. Gahig ulo, siging pakasala. Mao manggani gagisilutan ang kalibutan pinaagi sa lunop tungod sa mga taong nga mga makasasala. Apan tungod kay ang Dios gugma mahinungdan nga iyang ipadala si Kristo aron pagluwas sa mga katawhan kanhi sa unang kapanahonan, sa iyang kapanahonan. Apan niining panahon karon sa Espiritu Santo naagya po iyang pagluwas. Kung sa una ang amahan dunay pagluwas, kung makasakay ka sa arka, luwas ka. Sa panahon ni Kristo, luwas ka pinagi sa iyang dugo. Apan dinhi unya sa Espiritu Santo naagya po'y kasilutan, mao ang kalayo. Ngano man nga dunay kasilutan nga maong kalayo tungod kay ang tao padayon sa pagpakasala. Amo raw niya nang isulti dinhi kay taas ka na ang proseso. Mga higalag magkisuunan. Mao nga ang bulhaton sa Dios nga Espiritu Santo ayaw ninyo paghukmi kay siya ra ang nasayod ni anang tanan. Ngano nga may pahulay siya. Ha? Sama usab sa atong Ginoong Hesukristo. Ha? Sawa pa siya mulakaw, nanugon siya sa iyang mga tinunan. Unsa po'y sulti sa atong magtutudlo, mulakaw ra ba ko? Ayaw ninyo bungkaga ang PBCM, kay ang PBCM international. Natuman, ang iyang paglakaw, mao ka na ang iyang pagpahulay. Ha? Sama kang Kristo. Si Kristo ba? Sa iyang paglakaw, namilin-bilin ba siya? Oo. Unsa ba'y sulti ni Kristo? Sawa pa siya mulakaw. Basahon ko ang Juan Kapitulo 21, versikulo 22. Unsay pahayag sa atong Ginoong Kristo nga way kalainan usab sa atong magtutudlo. Nga matod pa sa atong magtudlo, mulakaw ra ba ko? Ayaw ninyo bungkaga ang pagtulunan sa BBC. Ang iyang paglakaw mao kana ang pagpahulay. Namilin-bilin na siya daan. Sama usab kang Kristo, namilin-bilin pud siya. Unsa ma ang pahayag ni Kristo dinhi sa Juan Kapitulo 8, versikulo 21, sa atong pagbasa ngadto 24, unsay po ni Kristo. O kanila misulti siya sa pag-usab nga nag-ingon, matud pa ni Kristo, ako mulakaw, unya mangita kamo kanako, apan nga matay kamo diya sa inyong mga sala. Asa ako padulong, dili. Matod pa ni Kristo. Asa ako padulong ni ini, dili kamo makaadto. Mausad sa atong magtutudlo sa iyang last farewell, unsay gisulti ni Master? Ha, mulakaw ra ba ko? Apan ibili nako akong lawas. Kay kung dadon nako akong lawas, daghan mang mo mangita kanako. Sa kang Kristo pud mao gapon. Ha? O kanila misulti pag-usab, si Kristo nga nag-ingon, ako mulakaw, unya mangita kamo kanako apan mga matay kamo diya sa inyong mga sala. Asa ako padulong niini dili kamo makaadto. Unsay sulti sa mga tao? Unya ang mga Hudiyo nag-ingon, magpakamatay baka siya sa iyang kaugalingon? Kay nag-ingon man siya, asa ako padulong, nini dili kamo makaadto. Mo na ang konklusyon.
Pero kami sa among kaugalingon, pag-ingon ni Master nga siya mulakaw. Wa mi kasi balo na unsang matangas paglakaw. Diha na lang mi nasayod nga di ay katong iyang pagpananghid nga mulakaw siya why ibilin daw niya ang iyang lawas kay kun iya kuno dadon ang iyang lawas daghan man daw mangita kaniya. Mo manggani nga amo magtutulo naa karon diha. Gibilin niya iyang lawas nga wa namo gibalsamar. Ang tao og ordinaryo 24 hours, udlo na siya, mabaho na siya, apan ang among magtutudlo. Gikan sa 2004 until now, wa good na, mabaho, higala o magisunan, wa pod giulod. Nga naman, natuman ang giingon ni Master, matod pa ni Master diri kanamo, ang inyong lawas karne pa na, apan nga akong lawas dili ni karne. Kay kun karne gani, mga higala magisunan, tanawa ko ng karne, di ba pila ka oras, pila ka adlaw, udlo na siya. Bo na ang katumanan sa giingon ni Master sa iyang kaugalingon. Kang inyong lawas karni pa, apa ng akong lawas dili karni. Matod pasab niya, ang pingin ninyo ng akong lawas. Ayaw ko ninyo ibutang sa balay nga wala bintana. Unsa man ang balay nga wala bintana, di ba mao man ang pansyon? Dili daw siya magpabutang sa balay nga wala bintana. Ha? Mao man gani nga ang lawas ni Master amo nang giampingan. Ha? Ngano man, mao kana ang iyang pamilin-bilin diri kanamo. Matod pasab niya, ha? Ayaw ninyo pagsamari akong lawas. Mao na iyang pamilin-bilin diri kanamo kadto mga karaang mga misyonaryo pangutan-a o namakakba kami nga mga ministro. Matod pa ni Master, ha? Dili ko mo balik sa abog sa yuta. Natuman ang iyang giingon. Kay kung ilubong na siya, balik yun na siya sa abog syuta. Pero matod pa niya, ayaw ko ninyo samari akong lawas. Kung saan man ang samad, di ba mao man ang pagbalsamar? Kay kung balsamaron ang lawas sa tao, samaran may guna, kuhaon man ang dugo. Pero matod pa sa among langiton nga magtutudlo, ayaw ninyo pagsamari ang akong lawas? Kay unsaon man ako pagbalik sa akong lawas kung inyong samaran. Mamanggani nga karunaan na siya, naghigda sa katre. Dili na mo na ikaulaw, gani paman. Nabombo radyo ka na. Unsa may gipong sa mga taong mga mayubiton, matod pa sa bombo radyo. Ha? Giadtuan gali na didto sa mga radio station sa makang dakoy-koy. Matod pa ni Michael Bustamante nga naa sa Cagayan de Oro nga ang amo daw kuno Master na baho kay kinanglang daw kuno nga ilubong kay makadaot kuno na sa mga kabataan kay labi na nga ang mga tao nga mga PBC mga membro muhalok masalawas ni Master. Unya delikado man kuno kay nabaho. Mao tong gipadala dito ang radio station ang Radyo Bombo nga DYRF station manager si Michael Bustamante gisugo niya si James Dakoy-koy o gani kami naana ang naka-entertain sa Bombo Radio matod pa sa Bombo Radio. Brad, pwede ba nga among tan-awon si Master? Kay matod pa sa uban nabaho kuno na ngano wa man na ninyo gilubong? Og tuod man nananghid mi ni Reverend niya ang Bombo Radio gusto mo tan-aw sa lawas ni Master kay matod pa daw sa ilahang nadungog sa mga tao nga nabaho na kuno ang ato magtutudlo. Gipagbigyan si James Dakoy-koy. Nisaka siya sa palasyo. Unya, sige sila og istorya sa Bombo Radio kang Michael Bustamante nga matod pa. Oh, James Dakoy-koy, asa naman ka? O ni anak ko, Bombo Michael. Ni anak ko, nagsaka na ko sagdanan, paingon ko dito sa kang Master. Unya, unsa may imo nakita dia, Bombo James? Matod pa sa anchorman nga Michael Bustamante. Nga ni anak ko karon og hapit ako moduol sa kang Master ang giingon nila Bombo Michael nga baho kuno sa Master wa man ko maka panimaho og baho. Ni anak ko sa kwan ni Master duol nakaay ko. Siging andar ang mga electric fan din nga lain sa ulo, lain diri sa tiilan. Siging andar matud pa ni James Dakoy-koy wala gyud ko Bombo Michael naka notice nga naay baho. O gani pa man ang akong nasingo Bombo Michael humot nga perfume. Kita mo na. Humot nga perfume daw mga mo matutudlo. Mao kana karon nga matud pa ni James Dakoy-koy, Bombo Michael,
Dili tinuod ang giingon sa mga katawhan nga nabaho na si Master Tomas iyon yung senyor. Ni ako karon diri sa iyang kiliran. Ha? Saksi ko nga wa gyud ni maunsa si Master. Bisan pagani ang radio station sa DXCC, si Jao Gumapak. Si Jao Gumapak ning adto dito ang DXCC. Ha? Cagayan de Oro branch. Ning adto dito si Jao Gumapak, iyang gipamatud-an gani naa mi record ana ni Jao Gumapak nga sa pag-adto niya dito wala gyud maunsa si Master. Mao kana nga mo ikasulti mga higalag mga kaigsuonan. Ha? Natuman ang giingon ni Master nga ayaw baya ko ninyo ibutang sa balay nga walay bintana. Mo nang wa gyud na namo gisulod sa pansyon. Ayaw ninyo pagsamari ang akong lawas. Mao nang wa pud na gibalsamar. Kadi man kuno pasamari ang lawas. Matod pa niya, kay unsaon man kuno nako pagbalik sa akong lawas ug inyong samaran. Mo nang balsamaron ba? Wala na makatila og balsamar. Matod pa ni Master nga ako dili mabaho. Pero sa Biblia kung atong usisahon, ha? Si Herodes sa iyang kamatayon nabaho magani. Mo kana mga higala mga gisunan ang amo ikasulti. Nga kadtong mga tao nga miingon nga pareho ra mis dili naalay katumanan sa mga panagna sa Biblia nga gituman po dinhi sa Espiritu Santo. Basta ingon ni ana ang mga gipamatud-an ni Master sa iyang pagmatud sa diya pa lugar siya sa kahimtang nga gikauban pa nato Brad Cesar. Busa nga lakaw siya, mananghid siya pero kanang iyang pagpananghid ang katumanan hulagway diya na muna ang iyang kamatayon. Pero unsaon man pag-ila mga malnamo nga misyon sa ang mga tao nga wala mo tuo sa mga lugar nga mo criticize na mo nga gipainganlan may nila bisag unsa nga kami kuno dili lagi mooy tinuod. Nagdala kuno sa dili kamatuoran kay nagtuo kuno sila nagpamatuod kuno tag Dios nga Espiritu Santo pero noon sa bang pagkaunsaa nga namatay man. Pero sa atong natagad nga sa kamatayon sa atong magtutudlo namatay siya tungod kay dunay bulaton maunay naghisgot naghatag og tumang kakamatuoran hinuon nato nga mga PBCM sa iyang kamatayon nga naman kay pinaagi ni anang iyang gihimo ni barog ang kalig-on sa pagtulunan nga naman tungod kay ang kamatuoran kun magdala gani sa kamatuoran nga siya Dios ang ilhana ni ana kun dili gani siya mabaho mga malnamo nga magsiyon niya magdala siya pagka Dios maunay tinuod mga malnamo nga magsiyon sa mga lugar sa PBM di ba dili lang ikalain ninyo mga PBM ang inyong pagtuo sa inyong magtutudlo di ba Dios na ninyo pero kumusta man di ba ang inyong Dios namatay unya gibalsamar man ganito kay hibalo man ni ana human nga namatay lugar ang inyong kanang giila nga Dios inyong magtutudlo. Pero nganong ningon me nga dunoy komparison sa matuod nga Dios ug dili matuod nga Dios. Ang matuod nga Dios kun mamatay dili siya mabaho, dili madunot ang iyang lawas. Sama sa gihimo lugar sa among magtutudlo. Pero nabas Biblia ang komparison usab kun Biblia ang atong kanang kuwaag pahayag nga nag-ila usab ug nagdala usab siya og pagka-Dios pero lamang ang iyang titulo nga pagka-Dios Dios nga dili tinuod mo hinungdan nga human siyang kamatayon nadunot giulod ang resulta mga malnamo nga magsiyon tungod kay kana dili man matuod nga Dios niya ang buhat sa iyang kapitulo 12 ang atong pagabasahon bersikulo 21 sugod hantod sa 23 giingon ug sa adlaw nga gitagal ni Herodes misulob sa iyang harianong biste. Milingkod siyang trono ug mihatag kanilag usa ka pakigpulong. Unsa kining pagpupulong gihatag ni Herodes kadtos mga tao? Padayon ta. Ug naninggit ang mga tao nga nag-ingon kana tingog sa usa ka Dios dili sa tao. Ug diha matud pa gihampak siya sa usa ka manulunda sa Ginoo tungod kay wala niya ihatag ang pagdalaig ngadto sa Dios ug gikaon siya sa mga ulod ug namatay. Munay ilhanan mga malnamo nga magsunan kadtong mga tawo kun na may mga tawo nga nagdala og titulo nga nag-angkon nga siya daw Dios nining panahona unya kun namatay siya
ang iyang kamatayon uloron siya mga malnamo ka mga igsunan kun kana dili kana balsamaron. Busa mo hinungdan nga kanang mga tao nga nagdala lugar sa kana sa titulo pagka Dios nga nagtudlo sila nga sila daw ang Dios nining panahon namatay sila pero gibalsamar samtang ang among magtutudlo nga gipailaga katumanan sa Espiritu Santo nga natuman ni Master wala balsamara bisan siya namatay pero wala kana balsamara wala mabaho hangtod nining panahon since 2004 pa mga malnamo nga mga kaigsunan. O ingon ana, basta balaan nga lawas di good na mabaho. Ha? Sama kang Kristo. Si Kristo balaan ang iyang lawas. Si Kristo bay miagi siya og pagkadunot o nabaho. Basahon ko ang Buhat kapitulo 2 bersikulo 31. Unsa ba ang gipahayag sa Biblia? Matud pa din siya panglantaw ng daan ug misulti may tungod sa pagkabanaw ni Kristo. Nga kini siya wala biyae didto sa hadis og nga usab ang iyang lawas wala moagig pagkadunot. Ha? Wa madunot ang lawas ni Kristo. Sama sab sa atong matutudlo wa mabaho. Basta balaan nga lawas. Di gud na maunsa. Pero kining mga yubitan, kining mga nagtamay, amo na ilang sinultihan, saon ng kuno pagkaluwas. Nga nawala naman daw. Ha? Mauna ang ipakita namo mga higala magkaigsuonan. Nga inyong lantawon mga PBMA, himumti. Ha? Unsa bay kahulugan anang himumti? Wala malang mo mahibaluan na oy. Kana nahibaw ana namo pero kamuwa mo mahibalo. Nga ana unsay kahulugan anang himumti? Busa mga higala o magkaigsuonan ningon ana ang among mga sinultihan nga nagpahayag kami sigon sa gipahayag ni Master nga kana si Juan nga kana si Ruben Icleo una sa pagtulunan naay mga tao si Master naaga po yung mga tao uhay si Master mao kana ang kahimtang ni Juan nga Bautista kana si Ruben Icleo o kana usab si Master mao kana ang kahimtang diha sa katumanan sa atong Ginoong Hesukristo nga managsama ang ilang mga kasaysayan. Mamangani nga matud pa ni Master kanang Ecclesiastes 9 tinuod naman na nga ang namao kaniadto mahitabo sada. Mamangani nga ang PBMA mura sad og PBCA. Busa ingon ana mga higala mga kaigsuonan nga among kasaysay kalabot sa text nga matud pa niya nga awat-awat ra kuno, membro ra kuno among matutudlo. Bot ba ipasabot kay si Kristo ni adto ni Juan na membro na lugar si Kristo? Ha? Naandir na lugar si Kristo? Dili na may mao. Sa inyo lang ka nang hunahuna. Tungod, Brad Samuel, wa na may gutay oras. Pasalamat kita sa atong mga viewers o mga suking tigpaminawan. Manghinaot kami nga unta sundan pa kami ninyo. Nining programa sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15. Ug doon na kamo yung mga pangutana, i-text ka na sa mga cellphone na mo nga 0955-1138-128. O kining inyong alagad sa kanginan, si Brother Cesar pati uban sa akong kauban. So, kiniusab si Brother Samuel Montemayor mo ingon na lang kaninyo, mahantod sa sunod Domingo, manag-uban gyapon kita sa mong oras o istasyon, ug maayong hapon o maayong udto kanatong tanan.